Mga kaupaw, maadjong buntag indong tanan, maadjong oras sa tibok Pilipinas. O maadjong oras po sa lain dapit sa kalibutan. Martes sa dayron guys, March 4. Diyan mato dahil meron sa bayan. Kaya nami bayran. Nami bayran, anja. Napod ni Tojo. Special sa si tatay di ah. Precious! Hi! Update ka dito ba sa lakunan na? Agi dyan kuan. Diyan ka, tayo mura na bagambon tayo, aguan. Pajong. A few moments later. It's Precious guys. Ako bang makirela, may kumakisiniban. A few moments later. Hindi namin sa bahay guys, sabot namin udto na. Das Precious ang didi. Hapitan ng katasi. Das 12 naman. Direte ibrihan nga parcel guys. Ngayon boot. Kuhan ko lang ng isupaw. Para sa comfort room. Ito guys, kay mag-una magamang CR, kaya napinisingan naman, baguhon ko nagawa ko ninyo ay labog na kong lang mura. Kanyang lang rin po ko na mag tangag binili sa okay, mura mag social na ning wanda handle nari dyan pang brush guys one man double sided atong simbolo ni isa ni pagkasimbol. Meros ka lagi na eh. Meros ka ba din ang dik mabot eh. Kuhan man. Kuling-kuling-kiling man. Awan na siya. Tujo na siya ganino. Ano rin siya. Ganana. Lubag-lubag. Kung tujo ka rin eh. Ano mura karon pa ko kuboto nga ni baga. Ug taas, di na siya sa adjust. Putol siya. Kuno siya 100, pila ni? 27. Pwede sa ilid, pwede sa lubong. Brush sa CR. Kanya di harap mga pinang grocery kanya guys. Ang gipalit nga kaldero kay para dangagan kumahaw. Para pang pang negosyo kuno pa pang ice candy high kanina. Kanya pwede pa rin siya
lutuan o kanang dinagahan ba. Kaya wala may kaliro na ko. Tama raman sa kakilo ag sud. Pwede na may makaluto og 2 ka kilong biko. Pili. O mga tulo. Isa pa nga. Di. Mga 2 na ni ka kilo. Sud ni. Ya, pwede pa maluto. Kuan, biniknit. Na. Gamay na lamang kay hindi naman naghanap ka ano misilingan. Yan nila sakto rin siya. Sa una kay isang kasirula mong binigdit, abot mismo mo. Kaya itong unahon ag Precious. kan precious. Kani, kuan ko ni, kuala power. Aw kala kuala sana. Kuara aw, nani? Nay? Kuli day ko no, kuli flower. Ano po ning apil man po ning mga dahon nga di man apil sa kaon. No? Dapat kariran tayo lang ibrig dyan, no? Pagpakan kay mama ut man. Gansi dito sa mga kuan lang ba? Lay man kay kanara sige kasi. May kayo. Ya. Trabaho. Saging ni precious. Precious. Sugot ko kada adlaw suwa kain. Dapat yang mangga 160 food ko pin. 200 na. Oh, 260 day. Ya tulo ka oyons. Kuan pa na mga ice candy naman. Nga ano ka apple nga Kapalit ng brisket. sa nga na net? Peras. Piras. Mga grapes so ni kapalit kay kuan man mga bija magnaw. Ja kamuti. Ay siya rin. Kasi mo pa na isod sa rip ng kamuti. Sarip na karon ni mga daot. Anja apa ba? Para na siya kaya din siya. Kuan. Kaya siya post na kuan. Dara niya naman post. About. Kani ka ba na kuan? Kana herbage bag. Uy, nagipiling precious guys. Located na monitor pa siya dia. Ganahan pa siya. Okay, saanan. Ipaw. Hindi, palit pagkukuhan guys na. Para di na ako manghuwam. Kaya nanghuwam, ano mo ko des katong magtuwa-tuwa ako ko. Ang palit na ko. Gamay ra kay kuan man. Ginagmay ra man pagkantrabaho. Para di na ako manghuwam para nanay kuan. Ditso na. May nahog sa tanghog. Dari kuan guys. Katsero. Amo nang muna yung mga ilak terus kuan gate suportahan ba. Lekob sa gawas ay mula kami kuan man naman ang batangi ka ng inana sa kuan anong gawas kay humokraman ma kuan yan na kare ka di na kay di dyan ni jama Guba na lang guba na lang man siguro mong kuan diha kan hindi pa ni mga daot wa may laing ka din na guys kanira mga gikuha kay diha pa nay kanang kandado wa pa jawi wa ko ni mga jawi na anja pa mga binuangan ipadlak do di na may kabre kanay mga palit anja kuan unanan mapagaan ni precious og naay mga pangsud sa karet para di madaot kani sapit na pag Miss Mercury kuan guys parang precious na dahil para sa iyang rashes niya sa mga lighten up na para sa mga kanang matuwat niya diya kanang na yung mga pinakan na tulobo
Sa Mercury. Pulo. Nga doon ang special sa tiny buns. Nadas. Kaya mas ubos guys ya. Nag-ubangan. Kasing aplihan. Yeah. Ada kali kuan. Habang-habang ko mo, tabad ito po. Kaya guys mga tissue na. Napkin, pau, yan, pansalat ba yan? Kaya mga kuwan eh, napkin nga gagmay, sabon, sabon na medyo. Keratin manik pongpong ug silka. Ay mo ni hang gamit guys, mo ni hang naw nga nakahamis na kadyo ba. Tingnan mo sana nga ano kono nung paano kono kang naw. Silka ro mo ni gamit. Mino ang pa nang iyang hamis ko lang pero daghan ko na. Hamis ko nga daghan ko lubak-lubak. Ya, way putod nga. Lain lagi ni color ron ay. Paumbong. Gatas ug Milo. I-mix ko nun yung inanay. Kaya para din na sila magpampuan. Okay. Pancit. Tinagsaw. Gusto niya puro ra. Kaya akin stick kape. Tara siya guys, cream mo na ihalo ko na ng nanay sa skin day na eh skin day siya cookies and cream ko na isang mangga flavor nakari pagkabuok kung siya pang ice gani maninda pang may ice. Huwag na ayaw mo palit. Huwag na ako mo palit. Huwag ayaw mo palit. Ya, garbage bag dia. Ya. Central siya nga. Puwa ka dyan. Kari pa central pa siya. Pero pa siya. Kanang hinlo. Wamin ni pa ito kamay, wapan ni pa ito sukal kay buwan man. Kanina siya central lang magpalit. Kay mampoy barato. Ang kamay o gasukal kay mahal man. Ja, kani cornstarch sa cornstarch. Ya. Bista nga for cooking and baking. Kani po sa man ni Jolly uli cornstarch po ni de. Oh, ay mo barato. Cornstarch po ni siya. Pili. Pero di pa ni kasag guys hindi ni kasag luto. Palita supaw kay para nasiyama. Sila na no skin day. Makabuok. Nyalay pangkuan. Aray butang inaros kindi kara dito ra gyana maputang-butang. Pislitan ra. Pas-pas ra kayo. Yan. Ya, Esmeril. Napalit ko Esmeril kay Nagibo ko siya. agamang kanang bayaran bitaw nga kanang inana ra.
di na mo hawid, di na mo hait, nihabo na nung samot at chilyo. Nga dapoy vanilla flavor. Hindi pa da isa ka pin skindi 5 di buk ni. Nga suka nga gamay. O dia may baso nga tasa. Ay, tasa. Okay, palit mo supaw kay nanay kay abot ko na sa baler. Ako ko lang na ako ni makapihan. Guys, mango condense, dilis, kunisada condense apa siya, kering ubi siya, ya, angel, kunisada creamer siya, kering evaporada, ya. Kare angel kondensada creamer siya. Bawang sa aning nanay ni pagtimpla ni. O kung may bawang sa aning pagtimpla. Ako mo ko kasuway na mga skin di. Kasuway ko sa una mag-skin di si Uyang. Pero ako ray tigda, di ko mataw ng tabang. Diyan mo to eh. Guys. Ano sud? Rot na. Oh, dia pada pan deh. Kani ka precious ni guys. Kare ya mga kani kay kon man wheat bread. Kare Pinoy ulo. Mora mga panis na kay precious. Damo to yung mga rekan karong banta guys. Oh, napaday nakalimutan. Dahil dia sa rib guys, dia tanaw na to. Nagiplet niyo pa guys. Siomay nga kuan, pork nga precious nga kuan. Protein nga murag kanang asay nga daling kanang kuan color-color. Vegetable mix nga kana Pampangas base na kuan ham. Nga dari guys, so bos ya apa yang gatas soft drinks kana siya guys kanang may wine tulo ka buok mo mo pa nagsalin sa das pag birthday ni Precious wa mana inam kay wa masala mo inom wa sagdan wa na abrihe wa pag mininam kay ganahay mo inom daday yogurt ni Precious. Nang iba tago na ng ganja niya kari Yakult 4 ka buok 4 ka putos yan ipalit po ko Vitamilk niya kari ya pineapple saan ni pineapple o balaman kananay ni na niya saka Nestle lupat milk motoy pinalit kinja guys nagtinda-tinda na nanay daris kuan bye kaya nas jelingaw ice candy og ice mga bata labi ng labong kay tinginit man mo siyang ingasag mag-ice candy siya kay tinginit taman ko nung nismayo ko nung init hinga nag balita sa Pag-asa. Basi gusto mo dili hag ice cream. Hindi mo po. O kinsa tong gusto mag order og ice cream nga homemade aka nang ibinuhat ba sa bahay. Order lamang ko na mo kay andam siya pa mabuhat. Magsuway masuway mis ang sunod adlaw magbuhat na sa pa kanang ice cream nga isang binuhat timpla. Tama mo ni sa pamuhi mo yana guys kay mamo ko niya trabaho dito sa abroad. Dahil may diyang trabaho sa una pos ito na ayala na jaya jala si kuno dahil mo bawal nga pag mamao pagha
tangan na tayo diyang ice cream pohon o ma-hitso ba. Ice cream na may tamis. Kinsay pareho na guys nga. Ganahan og mga gamit sa bahay. Di na importante na ang personal na gamit. Ang ganahan ka ng gamit sa bahay ba. Mga kaha, mga luwag, kaldero. Medyo guys, so makapulo-pulo ka gamit sa bahay. Kaya magamit man yun na nimo. Kabinad na nalamang kas bahay. Kaya diyan na dito ang i-order nga parcel. Nalira ka adyo kay Daranis. Di pa ni isang adlaw na i-order. Dihas. Lunes sa hapon. Domingo sa hapon din. Domingo sa hapon na i-order. Ganyan abot na ganyan. Dali radyo dyan ba sa Aris Luzon sa Abrehan. So ganyan na may abot po ng brass. Baguhon po na mo brass kay kumalang mga jokos ko sa bumi na rin dyan magkabunin. Charan! Namainganin ka ng stainless bitaw na sa CR. Bitanganan og mga abubot sa CR. Kay og stainless guys kay matayan mo na madugay. Kaya sige magkabasa. Stainless lagi pero matayan gihapon. Mo na agang gipili plastic kay kuan si ja washable. Pwede si ja hugasan og mura nagdangog na. Tulo sa kabuok guys. Nga na ran ni si dadto. Kanang naman ni si Jay pataban nga kuan. Hindi si Jay pants ba ipapilit ra. Papilit ra si Jay. Ang gato si Jay sangit. Sabon, shampoo. Kay nalami na magamay siya. Isag na laman dati ko ang rag tiles. Isag na ng tiles guys. Kay mahaling tiles. Magansin na tayo nagpahawaan ta. Hamisa-misa na laman itong unbig utro itong aming sahod. Kay dugay-dugay na ba. Mga patapod ni Kapoy Gary. Nipis naman ito pagkasingin ko sa una. Mangura nipis batid sahod. Laila itong utrohan o flooring. Katawan. Dami yung bando. Kaya napintala naman. Nagutro na po kung butangan sa sabon. Kaya ang lugaga na po ito ang butangan na po ito. Kung sangit rabi ito ang pagbanching kuhon. Yan, kanina po. Kaya si Ja, ipilit na rin si Janimo. Ipilit na rin mo nga na andiari na rin mo isangit. Hindi na ka maglansang-lansang. Ipilit na rin. Bahalag din na may ba. Basta para sa bahay, malipay na lamang po ko. Kaya matanaw manaho. Kung sa'y napalit. Tulo din is na kabuo. Bale, kaning tulo, kuan ni siya 268. Apil na ang shipping fee. Pero lamay sa kaligon. Ganoon siya. In cream with a color. Ano oras may available ang cream. Kanan isang ipapilit adto. Karong maarin sa tunan ng sabon kay kitang tamang guto dihas pag pintura sang manghod kay gisangit naman dito sa lublak. Ga, siyempre pinisingan man ang gagipintalan. So, wanay kasangitan mo nang ganahan ako, bupalit na lang pag nyanin dyan. Sa online guys, kay barat naman ko sa online, lahi ra sa ka ng anak at mga tindahan bitaw, mahal sila presyo. Ano man, nansa man to? Nakahimo na din na guys diya. Arang paspasa dyan nakahugot. Lupig ko. Askin dewa pa kay magluto pa siya ugma.
wa ka luto dya kay halanganin. Jamat itong video karong adlaw guys. Salamat yung tanan sa inyong padadyon nga support sa pagtanaw sa mga video hinagmay. Amping mong tanan sa inyong mga buluhaton. Magpasagad sa inyong mga kaugalingan arong ladyo sa mga sakit o kasakit. Ampingan ang hunahuna o kasing-kasing arong kimisig ang kaugalingan. Hinaot nga o ginaot nga mabananta sa atong labang makagagaho. Amping mong tanan guys. Oh, peace.